palihog manglingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Karon ang ikaupat nga kadlawon sa atong pag-obserbar nining Misa di Gallo o Misa di Gallo sa atong naandan. So pagpagandam mao ni ang atong tema karon. Pagpangandam diha sa pagbalik sa Dios. Sa ikaduha, pagbalik o diya usab sa pagtagbo sa Ginoo diya sa tong pagsimba. So ang atong unang pagbasa o atong ebanghelyo karon nag-awhag kanato sa pagmata. Nagmata naman kita, kaya naman tayo eh. So pagmata kanunay, buti pasabot nga alert ta sa kini ang dagan sa kinabuhi nga gipangandaman pinagi sa paggamit sa pulong sa Dios. Then paglaom og pag-andam sa pag-abot sa Ginoo. So paglaom niya ta karon kay ano na tay paglaom. Kay katong may paglaom, magtikongkong na to pagpaabot sa buntag. Dili na to manimbaling unsa ba ninyong mga kalihukan sa simbahan. So kitang tanan naglaom nga dili permanente nga atong kinabuhi kung unsang level karon. Dili ta mo taliko din ang kalibutan nga mao gyapon ta. Kay natay paglaom nga gihuptan. Kung hayahay ta karon, naglaom ta nga mo hayahay pa gyud. Kung wala dili hayahay, naglaom ta nga mahayahay ang atong kinabuhi. So ingana ang atong panglantaw sa atong kinabuhi. Nganong unang pagbasa og ang atong ebanghelyo naghisgot kini sa kasinatian sa paghulat og paglaom. So atong nadungog kaganina sa atong unang pagbasa, ang asawa ni Manoah, ang asawa di makanak, di man ang banay gid mga anak, asawa man gyud. So ang asawa kuno di makanak ug walay paglaom. Ang ilang dako nga kaulawan sa una kaning walay anak, big deal kay silang walay anak. So naghatag ni sa asawa ni Manoah nga mura og kabug-aton. Apan ang Dios muhimo ug ang iyang gahom ipanganak si Samson. Usa ka bata nga gitagana alang sa bulaton sa Dios. So uban nga kini ang magtiayon nga human ug minyo kanang dugay makaanak ba. Dayon ila dayong maghimo sila og panaad ba nga kung Ginoo kung tagaan mi nimong anak amog yung itugyan sa imo ipaalagad gid sa simbahan. So ingana ang mga saad sa uban nga mga magtiayon labi nagdugay ng kabaton ug anak. Usab sa tong ebanghelyo si Elizabeth di gihapon makaanak, tigulang na. So gitiwasan pa gid nga tigulang na. Di na gid makanak. So wa na gyud banay paglaom. Uga na kayo. Apan pinaagi sa saad sa Dios, gipanganak si Juan magbubunyag ang mag-andam sa dalan sa manluluwas. Tingali ang ilang kinabuhi, murag scripted ba? Muna ginay mo kinabuhi gyud. Diid ka manganak, ug dito na ka manganak sa kang tiguang na. So usahay makakwanta sa tong kaugalingon bitaw nga kini ang nabito na sa kini ang pag-eskwela nga paghinuha ba sa kini ang kwento, paghinuha sa kwento, ano kaya ang mabuting katapusan sa kwento. So may kita na mo himo bag kuan kanang hanging bitaw nga mga istorya.
So, usab mo sa ning atong mahatag diha sa kinabuhi ni Elizabeth o kinipod kang asawa ni Manoa. Kini nagpahinumdum ka nato nga ang Dios nagbuhat sa milagro. Ilabi na ako ng tao wala nay ikapasigarbo. Kanang mahuho na gintanan ba nga atong kaugalingon nga kahimuan. Tanan nato mga diskarte, maneuver, bisag unsa diha nga mga pamaagi para lang makabuot ang atong ambisyon dayon palpak ang tanan. So that's the time nga mo surrender ka. Moingon ka nga kuhaan na lang ko Ginoo, makoy pulos sa ding kalibutan na. So ingana ang murag na kuan ba kining napura na kas kinabuhi kay tanan lang diskarte nimo, tanan nimo mga pagpaningkamot wala gi mayong resulta. Tingali kining si asawa ni Manoa ug ni Zacarias base grabe nga exhibition nila dani, wala na gyapon sila makaanak. So ingana gyapon ang atong kinabuhi nga iho ba wa na gid kay ikapasigarbo nga bisan gamay na lang gid nga nabili nimo wa na ginabilin. So ingani nga panahon diha makapamuhat ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sama nining duha ka magtiayon ning taon nga wala na gyud hopeless na silang kinabuhi apan diha sa Ginoo dili ta hopeless. Mura ginatong kanunay nga ibutang sa atong kunana i-condition ba nga kung palpak ta sa atong mga atong kinabuhi dadtong niaging mga katuigan mag-expect ta nga gamito na to ang pamaagi nga iya sa Ginoo karon sunod nga tuig o karon kay Advent mo man ang New Year sa kini ang Christian calendar. So atong sugdan ang atong diskarte pinaagi sa paggamit sa pulong sa Dios. Kay diha lang siyang pulong sama sa itong ibasa nga adunay paglaom taliwala sa pagkawalay paglaom. Nga taliwala sa mga palpak, sa mga failures, ang Ginoo may maghatag kanato og paglaom. Naghatag siya kanato og glimpse of success. So kada nga glimpse mo na itong paningkamutan nga mahimong visible gid ba? Kay ang Ginoo naghatag ba natong assurance nga kung nahon na gato siya ang tanang mga butang iya giyong igadugang kanato. Siguro nakaingon ta nga kanus apa man taon ni Ginoo matangtang sa akong kinabuhi sa pamilya ang kalisod, problema, problema sa relasyon, problema sa panalapi, tanan nga problema kanus apa man kani mahuman. So sahay di ba ginato na ikani ikalimod nga mga sitwasyon apan wa gid tay laing mahimo kun dili palaban lang kita sa Ginoo. Labi nag wala na tay mautangan, wala na tay kalunan, Ginoo lang gid natong dangban. Bahala nang Ginoo dan eh. So ingana gid ang atong kinabuhi bisan karon nga mura og daghan patagadaganan, dagop na sa Ginoo daan. Kay ang Ginoo munay mo pa danlog ba sa atong pagkinabuhi, sa atong pag diskarte sa kinabuhi para kita mahimong gaan ang atong pagkinabuhi matagadlaw sa pagpas-an sa atong cross matagadlaw. Sa pag-obserba nato ning miserigalyo, samtang nagbatak kitag sayo ug naglakaw dinhi sa simbahan, gipahinumduman kita nga ang kahayag sa Pasko moabot alang niadtong musalig ug magpabilin sa paglaom. So kita nga nagtamod niini. So di ta mahigawad sa atong pagbudlay niini nga kining pagsakripisyo ba? Pagsakripisyo sa pagmata, kapoy ba kay mura ba kay gigapos sa imong gihigdaan. Kay di kag ganahan mo bakod apan tungod sa paglaom, tungod sa atong pagtuo nga pinaagi sa pagbuhat nato niini, mahimong gaan ang atong mga gipangpas-an nga mga problema o mga kabalaka sa kinabuhi. Bisan paman sa atong pagduha-duha, sahay bitaw ako nang gisalig nimo Ginoo ang tanan.
Ako nang ihatag nimo Ginoo ang problema. Apan mag-anam nagkaduol bitaw ang deadline. Mag-anam pod og balik ang imong problema, imong kabalaka. So ingana ang realidad bisag usaon ka pag-ampo nga matangtang dayon ba? So usa ra gyud diha. Usa ra gyud ang ikasugyot sa simbahan. Ngayo guna-hunaa ang negatibo. Diretso ra gyud sa kini ang paglaom nga Ginoo mo tubag yun. Og balik-balikon ginato iyang isaad nga di gid tani pasagdan og biyaan. Mura gid ang atong ibutang sa atong unahuna. Nga magkaguliyang ang kalibutan, magkasirko balintong ta, uban ang Ginoo nato. Di ta pasagdan sa Ginoo. Og sama ni Zacarias nga maggiduduhaon, magpabilin gihapon ang Ginoo nga matud-anon sa iyang gisaad kanato. Sa iyang gisaad, mo gina iyang buhaton, di ba sa ato nga nagsaad ko nimo sa una pero wa man ka nagtuman sa imong giingon. Mo na nga di ta lang sa pautangon. So yung anang tao kanang naay condition ba na ay mga kining guidelines pero ang Ginoo dili na siya mag-matter kung unsa ba imong gibuhat ya. Pero kita nga tao so nahibalo man taon sa makapahimaya sa Ginoo. Kaya ang paghimaya sa Ginoo, muna maghatag kanatong pabor gikan kaniya. So muna ang atong paningkamutan nga ang pabor sa Ginoo kanunay atong maangkon para ang grasyag panalangin kanunay mudagayday kanato. Og hinaot nga sama ni Elizabeth og sa inahan ni Samson magpabilin kitang mabubsanon og masinugtanon. So dili tayon nga kini ang may lang ta musugod ba? May lang ta musugod karong Advent. Kanunay ta musimba, kanunay tang magampo. Ni paghuman sa Advent, wala na po dayon, limta na po dayon ang simba. Di na gani makasimbag Sabat, Domingo, bisag kasara sa simana karon street no ibika adlaw street ta. Nya pag-abot sa uban sad nga season, limta na po ang Advent. So dili ta kini ang mapulan. Mapebsanon ta og masugtanon sama ni Juan nga magbubunyag nga kanunay gayod nag ang kinabuhi kanunay gyud nga nakalaan diha sa bulaton sa Ginoo. O hinaot nga atong kinabuhi mahimong andam nga dalan alang sa pag-abot ni Jesus sa atong kasing-kasing. So, mo ni ang atong goal nining Advent or sa tanan natong kinabuhi. Dili kay sa Advent lang, kung dili sa tanang adlaw, tanang panahon, tanan nga season, atong kasing-kasing andam sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo. Mo nang atong ebanghelyo, diyang hing tanan sa pagpanindog.